Kay lagi summer na ug init na sad kayo ang panahon. Mo nang ako ipakita sa inyo ang isa sa pinakasikat nga swimming pool diri sa Iligan City. Kay kaning swimming pool nga among giliguan karon guys is mao ni ang pinakabugnaw sa swimming pool diri. Og anyway ay guys, mayong adlaw sa tuang tanan. Og for today's video guys is magundang sa ta sa tuang diet food. Kay lagi summer man og time sa nato nga mag-enjoy og magtampisaw sa bugnaw nga tubig. Mao nang ubanon ta mo sa amo ang pangaligo karong adlaw. Og kanid ang swimming pool nga mong giliguan guys is grabe kadaghan og swimming pool or pool nga pwede ninyong mapilian diri sa ilahang swimming pool. Og take note guys, isa ni sa pinakasikat nga swimming pool diri sa Iligan City. Or kung gusto mo moanhi or mulaag diri sa Iligan City o gusto sa ninyo ma-enjoy ang pool nga among gikaliguan diri o pwede sad mo mga ligo diri or mulaag mo or i-try ninyo ang tubig sa Timuga, Iligan City. Diri di ay sa Timuga, Iligan City guys is grabe kadaghan kag pool or swimming pool nga imong mapilian diri. Pero sa akong pagkabalo guys, kani nga swimming pool nga among gikaliguan diri is mao ni ang isa sa pinakadako nga swimming pool diri sa Moa sa Iligan City. Kay kani mangod nga swimming pool guys is friendly kay ni siya para sa mga bata. Kay ang mga bata diri is daghan kay sila kapilian nga full. Especially katong mga bata nga infant pa. So naa sila swimming pool nga katong mga bata nga months pa lang. Og naapod sila swimming pool nga 1 to 2 years old. Og naa sa siya swimming pool nga 3 to 4 years old. Og naapoy 5 to 6, 7, 8 years old nga pwede nilang kaliguan. So daghan pang swimming pool diri nga imong kapilian nga mag-enjoy jud mo or mag-enjoy jud ang inyong mga bata. Og take note guys ha, ang ilang tubig is flowing. Bugnaw ka ilang tubig og limpyo sad kaayo ang ilang tubig. Mao nang di ka mabalaka kung makainom ang inyong mga bata. Ug kamo na say bahalag tan-aw sa tong screen kung unsa kanindot ang swimming pool nga akong gipakita sa inyo. Ug mao ni ang pinaka-entrance nga swimming pool di ay guys, mao ni ang pinakadako nga swimming pool nila diri. Ug ikapasalig jud namo mga taga diri sa Iligan guys nga kaning Timuga swimming pool is grabe jud siya kabugnaw og tubig. Ug aside sa di ay sa bugnaw ka siya tubig, limpyo sad kayo og tubig diri sa Timuga swimming pool. If ever nga dili mo taga Iligan then gusto mo try og ligo diri sa Timuga swimming pool, is pwede ra mo mangutan na kung asa naka-located ang Timuga swimming pool. Kay walay taga Iliganon nga wala ka ila or wala ka baluog asa ang Timuga, so tudloan jud mo kung dapita. Mao nang dili mo mabalaka if ever nga gusto ninyo i-try or i-enjoy ang swimming pool sa Timuga. Kay sa akong pagkabalo, tanang taw kabalo kung asa dapit ang Timuga swimming pool. Og anyway guys, kanina yung panahon na is maragi pakyaw na mo ang swimming pool nila. Kay lagi wa joy laing taw marag kamera. O gusto day mong maligo mo nga marag pagpakyawon ninyo ang swimming pool, kailangan maligo mo Monday to Friday kay lagi wala kay taw-an ang mga panahona. Kay kana manggong adlaw is ting trabaho og ting eskwela sad mo nang wala pay gustong mga ligo. Pero pag abot sa Saturday ug Sunday, diha jud nimo makita kung unsa kadaghan ang tawo diri. Mao na kung gusto ka mag-enjoy or magamit yun nimo tanang pool, mas better nga Monday to Friday ka maligo diri. O pag abot ay nimo sa Timuga swimming pool diri sa Iligan City guys, is daghan kay naglaray sa gawas nga mga swimming pool, so pwede ka mo pili og swimming pool. Pero kani among giliguan karon mao ni ang isa sa pinakadako diri sa Iligan City or sa Timuga nga swimming pool nila ba. Og dili sad ka mabalaka guys kay ang entrance nila diri is 100 pesos ra. Dayon ang free nga bata nila is 1 year old to 3 years old ra sad kutob. Pero pag abot sa 4 years old patas guys is na sila'y entrance fee nga 100 pesos. Pero sa 100 pesos nimo nga entrance guys is pwede na nimo magamit ang tanan nilang swimming pool diri sa sulod. Og ang cottage day nila guys is na 300 na po'y 700 pesos. Pero lagi ang cottage na mo kay naman sa ubos mo na nagdala ko gamay pagkaon diri sa taas. Kay diri raman ganahan ang akong anak magulong langoy kay lagi sukod raman siyang edad good. Mo nang nagdala kong gamay kanon og nagdala sad ko og kamuti og ginamos ba. Kay perfect man gud kay mga ligo kung nakay saging nga nilungag or kamuti nga nilungag. Dayon parisan dai nimo og ginamos og tuslo ba then ikaw rin nagbuhat sa imong ginamos. Hoy, og nasa day sila kantin diri guys if ever nga wala mo nagbalon, pwede mo makapalit silang kantin or pwede mo makapalit dito sa gawas. Kay sa paggawas nimo sa swimming pool guys is daghan kay mga paligya or mga pagkaon nga baligya sa gawas. Og nasa mga gagmayng restaurant tira sa gawas guys if ever lang nga wala mo nakabalon. Mao nang dili mo mabalaka kung diri mo sa Timuga, Iligan City mga ligo ba. O kani sa day nga time guys no is grabe ni
ninduyog sa ang panahon ba kay lagi nawala ang adlaw. Mao nang grabe jud mi nakakiat ug nakaligo ani kay lagi wa sad laing taw kamera sad. Mao nang tanang swimming pool nila diri is among gitilawan aning adlaw ba. Kay kani pag ko bagaligoan namo ani guys is kalit ba. Kana bitaw nang laag mo nga wala sa plano pero mas maayo man kung wala sa plano kay lagi madayon jud. O kanisang timuga guys is dili ra po ni siya layo sa moa jung balay. Ang nakanindot lang jud ani diri nga swimming pool guys is limpyo man gud sila mo nang di ta madlok og makatulon og tubig ang ato ang mga anak. Kay lagi everyday sila naglimpyo or nagilis sa ilahang tubig. Og every time day nga mga ligo may og swimming pool guys is diri jud mi manganhi sa timuga. Samot na karon nga init kay ang panahon so kailangan jud ta magtampisaw sa bugnaw nga tubig ba. Og anyway day guys, diri ta mohuman og diri na sa ta mag-end kay lagi taas na kaya to ang video please lang. Mo nang I'm Emerly and thank you for watching. Bye oy.